Nagtinabangay ang mga empleyado sa Tacurong City sa gihimong second quarter Limpyo Kalug 2026 isip kabahin sa nagpadayon nga kampanya alang sa kahinlo sa palibot ug panglawas sa publiko. Gideploy sa nagkadaiyang lugar ang mga partisipante sa gihimong cleanup activity nga gisugdan alas 6 Huwebes sa buntag. Gihinluan nila ang mga agianan sa tubig, gipangkuha ang mga basura, paghinlo sa nanubo nga mga tanom o gidiklag ang mga kanal aron malikayan ang baha ug matanggal ang potensyal sa mga breeding grounds kun itluganan sa mga lamok. Gi-highlight sa aktibidad ang kaimportante sa pagmintina sa kahinlo sa mga kanal ug agianan sa tubig, hilabi na ato sa ting-ulan nga posibleng pangitlugan sa mga lamok nga nagdalag bingge ug uban pang mga peste nga nagdala og mga sakit. Nahimo ng regular environmental program sa Tacurong City ang Limpyo Kalug nga ginapahigayon matag quarter nga salmutan sa mga partisipanteng volunteer gikan sa nagkadayang national government agencies, private sector groups, civil society organizations ug barangay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.